Hi guys, nang harvest si Madel og cobra vine kay wala na ko'y tumaron kay nayayay na pud ko guys. Yan. Basurahan na muna siya guys or compost pit area. Mutumar pa man ko basig di maigo. Daghan na ba ba? Nara ko sa babaw sa hagdan di ko muna og kay sakit tong hawak. Kuha lagi ko kuan, di ni mo kuan di ka mo kuha dahon. Daghan kay bunga man no, buyag-buyag. Tamnan ta ko nimo ana. At bang nimo ana ya mo? Ang mga hagbong di ana di manubo ra. Kana nasa bungbong ba isangat na ma. Nay nang hagbong nga mga tanom. Nagsuhom ni. Daghan na day ma? Ay salamat. Ala, kana ba ipangsangat na nang hagbong na? Kanang nasa bungbong ba na mo? Oh. Ipangsangat na ba makukatay ana? As injured guys, grabe dyan yung pamungab buyag. Mo na tinuod no. Dali na. Lagi pero di magdungan pag hinog no. Naandaghan no to gi-harvest no, naanam na tumar. Iboy duni ba? Kato di ba ninyo ko na gilo sa duni? Nung sa ni samba ko ni. Unsa? Gilo ba? Ni si dun niya si dun. Kato problema na ko no. Awat, pakita mabe. Daghan guys. So atong himuon ang liso, atong dugmokon mata. Di ba matinga ka makay nganong kinadaghanan kayo, dagko kayo. Kadi pa kayo patay. Og patay na ni siya mo kinuman. Aw nga na day na. Kaya patay na. Lagman. So di dito effect na effective tong dito ma. Japon. Mao day mo. O tinuod man sakto di pa na explanation. Basta buhi pa. Kaya kakayo punon da. Nanguha ko og cobra vines kay na among kumaron. Kay na ami gipampati sa among lawas. So mao din siyang dagko guys tong uban kay dili pa din siya mature. Dili pa siya kuan po. Mo Og patay na jud siya guys. Mao na ni siya kadagko mukupos di ay mukupos wrong dito ang explanation. Pero og kanang kangangan pa siya hinog. Mo ni siya dagko kayo. So unsaon man na? Katuman kay nga kadagko. Kana lang mo how mature. Kanang usapon. Pero kana siya mukupos pa na no. Oy, ngayon. Wala ko limpyo sa nang uyo sa